kahaponon, ania kami nining mabugnaw nga tubig. Tungod kay imong magkatawhan gidawat sa balaan nga bautismo karon nga hapon. Tungod niini kami nga ministro sa mayong balita, magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Desisyon nga inyong gipili si Kristo nga inyong Dios ug manluluwas. Nagpakita kini nga kamo nahigugma kaniya ug inyong gilauman ang dugo nga giula sa Kalbaryo sa krus nga magkabaton kamog kaluwasan. Tungod sa inyong pagigugma kami nga ministros mayong balita, magabautismo kaninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kami karon ang ministro sa Ebanghelyo sa Seventh Adventist Church, magabautismo kaninyo sa ngalan sa Diyos Amahan, Diyos Anak, o Diyos Espiritu Santo. Amen. Tawag sa santos na bautismo, o Diyos, nagtimaan nga sila andam nga ni surrender diha kanimo. Dini kahapon mo, o Diyos, kami nga mga ministro sa Seventh Adventist Church, magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Kristo isip personal nga manluluwas. Ug tungod niining dililhon ninyo nga desisyon, kami nga pastor sa Ebanghelyo sa Seventh Adventist Church, magabautismo kaninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan namo kang Kristo, kami nasayod nga ang Dios nagamalipayon nga nagalantaw ug nakakita sa inyong mga desisyon nga inyong talikdan ang kalibutanong kalipay kay inyong ginahandom ang pagpauli sa langit ng puluyanan. Busa tungod sa inyong pagtuo pagigugma kang Kristo, kami nga ministros mayong balita magbautismo kaninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bawal ka naman, bubuang ka. Diyos Anak o Diyos Espiritu Santo. Pagdawat niya kanimo, ingon nga personal nga manuluwas silang kinabuhi. Sa daghang panahon o katuigan, nga sila himo sa pagdesider sa pagdawat niya kanimo, mapan karon nga adlaw nga ibalaan, sila mindesider sa pagdawat, ingon nga manluluwas silang kinabuhi.
Ginoong Dios, nining kahaponon, kami nga mga ministro sa mayong balita, magabautismo kanila sa ngalan samahan sa Dios, Anak, Espiritu Santo. Amen. Gamhanan mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao ang Dios nga nagtugyan ug nagula sa dugo dito sa Kalbaryo sa krus. Diin kaming tanan makabaton og paglaom kasiguruan sa kinabuhi nga walay katapusan. Among gidala nganha sa imong trono ang pagdayeg, pagpasalamat nga samtang wa pa nimo tak-upa ang ganghaan sa kaluwasan. Ani ay mga katawhan nga nidawat kanimo pinaagi sa grado nga bautismo. Ilang gikalipay ang pagsunod nganha sa imong mga mando. Ilang gikalipay ang pagpatalinghog sa imong mga pulong. Samtang among gibati nga sila linghod pas pagpangalagad o Dios. Uban ni sila, giyahi ang ilang mga hunahuna, ilang mga tinguha, ilang mga planos, adlaw-adlaw nilang pagkinabuhi. Pinaagis pagiyas balaang espiritu. Nga sila magamalig-on sa pagpangalagad, kay kami nasayod nga ang kaaway wala malipay sa ilang pagdesisyon, nga magsunod diha kanimo. Busa ituyod ang imong gamhanang kamot. Haksa kaming tanan nga niya kauban sa mga nagasaksi ni ining bautismo karon. Nga amo sad mahinumduman ang among pagdawat kaniadto kanimo. Nga diin hangtod karon o Dios. Samtang kami nagasagubang og mga hagit, mga kalisdanan sa kinabuhi, dili mo kulap ang among pagtutok sa pagpauli ni anang langitnong pulianan. Dapit nga wa na'y kagulanan, dapit nga wa na'y kasakitan, dapit nga wa na'y balatian, wa na'y mga pag-antos, wa na'y mga luha, maulang dapit nga dunay kinabuhi nga walay katapusan. Amo kining panganduyon tanan o Dios, nga kami panahon sa imong pagpadayag, masiguro namo ang pagpakikita kanimo nawong ug nawong, ug magasinggit kami nga mag-ingon, ani ana ang Dios sa dugay ng panahon namong gipaabot. Bugtian mo kami sa lawas nga mamatay nga ilisa nagwa na'y kamatayon. Busa ni ining mga nabautismuhan nga kuyog kanamo karon. Samtang sila nahimo na nga sakop ni ining panimalay, gamita sila kanunay o Dios sa pagtabang sa pagtapos sa imong buluhaton ni ining nga kalibutan. Aron ang ilang kinabuhi, mahimong panalangin sa puloy-anan, mahimong panalangin sa imong iglesia, mahimong panalangin sa komunidad, o sila malipayon kanunay magapaabot sa imong pagbalik. Busa ni ining takna, kami nga mga ministros maayong balita, di nasakop sa iglesia Seventh-day Adventist Church. Among iisa ang among makamot. Tilimad-on Ginoo nga naghangyo kami langitnong mga panalangin, nga dili makulangan ang adlaw-adlaw panginahanglan ni ining imo mga bag-ong nabautismuhan, kauban sa mga anak nimo, mga katawhan nga naghiusa ni ining taknaa. Liguna ang among mga panglawas. Ihatag kanunay ang malipayong kasing-kasing. Ihatag kanunay ang malinawong huna-huna. Og ni ining takna, ako nagalaom ang imong mga balaang manulunda, magadala sa tagsa-tagsa nila kangalan dinha sa langitnong pulianan. Diin ni ining mga takna
ipatik ang ilang mga ngalan sa basahon sa kinabuhi, nga mahimo silang kauban kanamo, ang mga ngalan ni ining mga katawhan nga kuyog kanamo karon, kanamong tanan, inig padayag, mausad nga mga ngalan makaplagan sa langit ng puloy-anan. Busa nining takna kami magaingon kanila, ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magapakig-uban kaninyo, ang Dios magagiyas inyong adlaw-adlaw pagkinabuhi, gikan karon hangtod sa iyang pagpadayag, nga walay usa nga magasibog sa pagpangalagad, kundili kitang tanan magpaninalagon, kay amo kining ipangayo, ginasalig kanunay, diha sa gamhanang kamot ni Ginoong nga among bugto manuluwas. Amen. Okay?